Dili ko milyonaryo, ma'am. Wala ko naghinakop. Naiuban mo chat sa kuha nga. Hakob na daw ko og kwarta. Sakit lang jud kay sa kuha. Na ay bitaw mo chat sa mga bitaw nga na-scam. Sir, scammer ka na to. Gi-scam ni mo mong kwarta. So mayong gabi sa inyo tanang mga ma'am sir, no? Karon na lang ko istorya, no? Part sa nagkay di message bitaw sa kuha bitaw nga mga yog tabang nya dili na ko matagaan. Dili man sa ingon mga ma'am sir nga ako kwartahan ako. Ang akong sweldo gyud sa social media ginabahin-bahin jud na nako sa mga tao nga akong malabyan. Dagkay ni message sa kuha nga ako pinili ra daw akong pagtabang. Ay dili, ma'am. Actually, na ay mo message ako ng mga yugtabang. Dili lang nako isa-isa, no? Pero naiuban nga mahatagan ako. Naiuban dili. Nya ang uban nga dili nako matagaan. Bingon ba jud nga, sir, magpili-pili ra mga matagaan. Sus Ginoo, ma'am. Dili ko milyonaryo, ma'am. Nagsalig ra po kong sweldo sa social media, ma'am, no? Ug unsay naabot sa akong kinabuhi, ma'am. Ako pong ihatag sa mga tao nga nanginahanglag tabang. Pasensyahan nyo kayo mo mga ma'am sir nga pagkaw-pagaw ko karon. Kana jung mobiyahe man jud ko. Ulan init. Usahay mga pasmo akong kamot. Magkurog na ako drive pero ginaantos na ko, no? Sa akong isa kauban na musaka dyan mig bukid, mangitag tabangan, labi na mo sakripisyo na may uban nga ug mutabang lang day ka, sir, dili nimo i-video. So Ginoo ko, ma'am, ug sa patabangay lang nakabalo na ng mga tao, no? Og kinsay akong gitagaan sa ingon nga ni kinsa ka, pero ako dili lang ko magpaila na. Pero nakabalo ang ginawa na, ma'am, sir. Ako, sa klaro dyan nga istorya, no? Sakit kay sa kuha nga. Nay mo chat sa kuha nga, mingon nga, sir, tabagin ni sir, na may gamay nga problema. So ako, muhatag ko. Pero dili na ko may isa-isa gid mo tanan, mga ma'am, sir. Kanang may mga sa tabang. Actually, ug unsay na ihatag na blessings ako sa Ginoo, gina-share gyud ako. Ako, mga sir, wala ko naghinakop. Naiuban mo chat sa kuha nga hakob na daw ko og kwarta. Dili man ko milyonaryo, kung milyonaryo pa lang ko, siguro daghan ako tagaan. Mo nang ginabidyo na ko kanang mga tao nga angay tabangan kay basig na apay mga tao nga muhatag pa sa ilaha. Pero sa klaro nga istorya gyud, daghan kay ko gitagaan nga wala na nako gipaagi og kamera. Sakit lang jud kay sa kuha na ay bitaw mo chat sa mga bitaw nga na-scam. Sir, scammer ka na to. Gi-scam ni mo mong kwarta. Imo pa ming gipasaligan nga tagaan minimo og 10K. Ma'am, sir, miingon mo sa og scammer ko, wala ko nang scam. Na ay man dyan naging mahimo sa mga page ka ng batang pasaway nga 53K followers na karon. Nakwaon ang amuang video, i-upload siya, ha. Tapos, kung kinsa itong message sa video, iyan chatan. Tapos, iya ding haylohon nga tagaan og Gmail. Nya, mahak ilang Gcash kay ihatag man po nilang OTP. Ako na ngayo, di jog ko mo chat og mga viewers nako. Unang kami naningkamot mig sa kasbukid. Halos nga disgrasya na mi sa akong kauban, no? First time na disgrasya mi kasa sa akong kauban. Or na mabasa nga ingnon mi mi nga nag-scam eh. Halos ulan init gani, nasakit na mi, pero musaka gyapon mi. Kay kabalo mi nga napay tao nga nanginahanglan na mo. Salamat yung kasi inyong solid ka na support ako, ma'am sir, no? Ay guide mo sa kay tasan. Ambing mo kanunay,